Magawas kita tatlong ga. Kita bata. Magawas kita kay nagiinuran man. Okay. Repakarigo. Anay ha. Kahimtang niya na kahimtang yan na didi tanawan ba man mauran nga takna. Oo, mauran. Napakaya na kanina may nag-PM. Kumusta ko nito ito Christmas break. Ito nagtatawag ninong ko. Christmas tree. Plaza. Ayad na oh. Suga pa aton kulang nagbubutang na ranis star. Oh. So, siyempre nagiinuran, may dalasaw natural. Makuri kung di rin nauran tapos malasaw. Wariwan tas heavy rain. Heavy rain niya na itong advice iton sigit pagtiniksak kanan heavy forecast wari ba bagyo nasa ring lang nga baga makaka-experience sila gitan mauran. So ali kita buntay avenue. Kapatima mausay iton man barangay Buntay ngayon. Barangay Buntay nga hall ha auran ganda man na ima kumusta manalose ambot ko na namdum pa kamo din yan di pa oh an bubon ni manalose ito pa man ba survival na nuna kaya din kami nangangarigo ano may tubig may maruko yung mga ba survival gudit di danuna kada kami nangangarigo ang bubon ni Raman Lose ano ya bayan mahulog tak agimat mamasyada kita kay mauran Asunsyon may dangayan bago nga barangay Tanod outpost man no kanang Buntay at manatina ngayon ka anong karasa pag surusugbot na oran ini nga akong kuhaan storya oray laha pero actually sa po nga routine kada adlaw aga yan aga pa man Assumption Academy yan aton simbahan mapakitak yan usa ko nga kuan routine sila kita mapakasasala marani man lat simbahan baga na adlaw ito napakadi kita para dire para may aroon para magpasalamat yan para ito na iyo iday magmao pala permiti yung panlawas
palit diri sa dang kontrahon kung aani kita simba. Okay. Ninta aton pa nga di. Isla kita makasasala. Nakakahatag gihapon haton hin maupay panunahuna. Okay, for dire nga tanan nga aton ginagian nga mga kasisidman impermanente adto na kita. May dagi hapon tun sinisiri nga pagbabag-o tawo. Di ba? Dire kay uhusgaan naton nga bakay sugadihan una nga danalahiton kahasta sugad na lathiya dire amo. Kay dire kiyap kita maaram kung ano't mga ginagian hit tao. Salit never judge. Salit pwede mag-judge sa aton. Nagtuman. Tuman. Ito'y poon. Secret Heart. Wish ko sana mag-irmano. Char! Secret Heart. Lagi pastilan. Aniha, mga nga dila kita. Sugad tala man. Gila maya ha. Bubutan ko lang. Okay. Okay. Tapos ang gap kita mga di. Oo. May ito ha. For YouTube ko lang yung YouTube content. Di ko na i-share a Facebook kay damot at followers dito. Mauran niya na din tanawan. Tala, good night. Sweet dreams. Mauran niya na tanawan. Ambot ha palo ang tulosa. Nagha kuan nga to ha. Sa karasa pag surusugbo pero kami daw mamumusa kita ning kay. Giraw. Kung tanang kaayaman kuan ngayon. Okay. Good night. Aura ni tanawan.